bisan bumag grasya o Lord dili masabot. Kay grabe ka o Lord mo hatag pabor ka namo bisag dili ayan. Pasalamat mi nga niya kami karon pamuntagon aron pagdawat na sad sa imong mga panalangin. Pagdawat na sad o Lord sa imong mga pamaagi aron remindan kami, tudloan kami, badlungon kami, sawayon kami sa mga daotang buhat. Aron kami mainsakto maglakaw kayo sa dalan sa panalangin. Lord, himuha nga among dalunggan, andam di lang sa pagdawat, kundi among kasing-kasing madawaton usab. Ayag tuguti, Ginoo nga mo, gawas kami nga walay pagsabot may tungod sa kahadlok sa Dios. Nadili kami masaligon kanimo, nga doon nagapoy pagduhat-duhat, ang tanga itaw ang Ginoo kung aduna pa man kini. Lord, labi na sa mga panahon nga masulayan kami sa among pagtuo, ayaw tuguti nga mahagbong mi, dili kapasar. Lord, ikaw ang among Dios, nga among saligan bisan sa among pagtuo. Kaya among pagtuo Ginoo nagagikan man kanimo. Maumahan balaan na kini nga oras karon, ug Lord, labaw sa tanan, himamatang matag usa kanamo. An accomplish Lord sa imong mga katuyuan, ug himuwa nga mahimaya kagayod sa among kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. Garage ko sa itong mga ubang kisunan. Rita daw, forward ta. Forward ta. Kaya nga itong kuhanda to atong director ba, masigig panaway. Atong to sa Sweden, sa Ganon. Pilapi lagi na katubangan ng kaya pati katanawon sa kamera. Atong director. And usa sa kabubutan is, please continue to share to your friends na doon ay Cebuano nga teaching available. Sabay gibutan yung buda wait. Cebuano sermon. Unsa ang magbitas lang sa ingan? Kuan. Cebuano sermon lang tita. Cebuano sermon niya. Jojie by Jojie Maranga. By Jojie Maranga. Okay. Then dagan anay mga sige mo ko siya upang hatag sa iyong mga friends na to sa gawas. Kanya minute lang sila og feedback kay malagi sa atong gimon ang atong mga pinulungan ng Bisaya lami kay na paminawon kung nakas gawas mingawon ka na puro siya lami pa sa sudana ya kibaw ko ana kay bisan 3 months ra ko dito dito 3 months sa US alam mo ra ko mabuang sa kabuhan nga mura di ko kadumog Bisaya pero akong kauban Bisaya mura lain yun ito istorya mo magsikag in English kalain ba niyo so lami kay siya plus kung ang mga katawan niya nasa gawas kanang mangita ilas lang bilang pinulungan na Bisaya something due to meet their needs. Yan grabe ka ang needs sa tao nga naa sa gawas. Amen? So praise God for that. So atong title is God alone is able to save us from anything. Ang atong Dios mora gyud ang maka luwas na to sa tanan bilang sa atong pagkapatay sa sala kundi sa tanan gayon. Mo nang ang atong response, ang atong tubag nato sa Ginoo mao gyud ang mapausanon nga kahadlok o nga pagsalig diha sa Ginoo. Amen. So mutana ko ninyo nakasuway na mo atong veko no para sa inyong electric bill. Ya budagan sa kalan para sa kumpanya sa Cebu City na MCWD pati diri sa Naga sa nga na. Ya, wato sa kag-ability para sa imong telepono or kag globe o kag smart para sa imong telephone bill. Example lang ni sa mga lain-lain nga mga pangkinahanglanon sa tao. Amen? Diin, lain-lain sa daghang mga klaseng katawan natong mahimamat. Makaingon sa ta complicated no. Dagan ka ngadto nya napadyuban ang mo receive nimo kanang gamupot nya nasuko na sa gamay ni mga say klaro ni sota mo no di ba nya nagbayad pa ka di ba complicated kay kinabuhi. What if ang tanan which is naanahan na tabo karon na bayad centers mato na ka sa bayad center ang imong tanang problema di na ka magdagandagan usa na lang imong atubangon nga tao yang usa na sa imong bayad sa imong whatever imong bayaran daghan na karon so usa ka tao usa ka lugar ang mag-imong atuon para sa imong pangkinahanglanon. Correct? Pero makita nato nga dili ni siya mao sa dihang mohisgot na ta og espirituhanon nga pangkinahanglanon. Kay nga naman mangita pa man ta og lain nga Dios. Mangita pa man ta og lain nga lugar. Murag anang lugar ato ang Ginoo, wa ani lugar.
Ya kinalan kanang Ginoo magyud akong tawgon og tandugon ug ako yung hangyoon kay kani nga Ginoo laay mo na yung specialty. No? Kataunon kay tabat giana nato pagka complicated, giana nato pagka lisod ang atong kinabuhi. So example, kung makinalan ta og kwarta, madto ta sa tawo nga dunay daghang kwarta. Imbis maghuwat ta sa Ginoo nga siya muhatag nimo og sa kwarta. Ginoo muhatag na yung kwarta. Kami pa may mga mahatag niya kwarta. Siya ang tagiya sa tanan. Okay? Kay ang atong monetary nga pangkinahanglanon o pangkinahanglan sa kwarta, siya sa nang makaluwas na ito niya na, di na ta kinahanglan nga dagan-dagan o bisag asa niya makautang pa yung kabubuton sa tao nga mo take advantage nimo kay nakautang ka kabubuton. Sa tong health, asa man ta mo dagan? Doktor, of course dagan ta doktor. Pero bisan pa kayo sa doktor, huwag kay kwarta lisod jud ka. Pero uban sa nato, kitang Pilipino managan dia puntag mananambal, ay na lang nang mananambal. Wa na sila klaro. Okay? Imo lang idungagan ang tanang mga influensya sa yawa kaya ilang gahong gikan na sa yawa di nagikan sa Ginoo. Okay? So, narutang Jesus Christ kay ngano man si Kristo Jesus libre man na yang pagtambal. Okay? Nya ganahan ka nga daghang muhangyo sa Ginoo ngadto nga tambalin ni Lord. Mahimo na like 2 weeks ago ang anak ni Edith nagdinggi ang eldest. Grabe jud kuno gusto ang sani kanang dugo, bleeding bayo. Kabuang sa panginta og dugo. Nya iko nang nagawas 2 days after anya ang kamanghuran na sa may nasud puro nga laki. Nya ang kamanghuran to pakyat po sa ospital karon mag 1 week na. Nya sige ubos ang platelet, dinggi. Okay? So salamat sa Ginoo nga atong igsuon. Kalma ka siya mingon nga. Ako na jud lang tugyan ako anak ko. Kao na si Ginoo na nagina niya. Kung kay mabuhat anak. Kalma kay siya sa una dili kalma. Grabe kay panik nga nisog. Karon kalma kayo sa kalma tanawa. May os-os na 66 na ang platelet as of gabi. Ambot lang ka karon sa platelet siya nga na puna karon. 58 plus. Ha? 58 na, nagbawa na 58, us-us pa. Asa man karon? Kaya karon ang alaga diha sa Ginoo. Kaya para niya ito pagka Friday na absent daw siya sa passive. Nani pa siya pwede kong absent. Manang, ang tawag ko gusto daw sa manang. Eko, sure manang, kuhanin lang, kapapuli na lang kang ito. So, these are things. So, di siya mabother. Kaya naman, para niya ang kaluwasan niya, kasi ang anak, wa niya. Kung nahimo-hinong testimony nga to sa iyang mga igsuon, nga mga kwartahan, kasi wala naman, nga ang iyang pagsalig, ukusgan siya, dili tungod sa iyang sapi. Kaya wala siya sapi, di may pasauna nga sapihan kay siya. So kita yung mga igsuon nga, piyo naman kayo niya akong igsuon nga babae, murag kalmado naman kanista ng kalmado. So nahimo siyang testimony, which is really a very good thing. Mana nga, kung nagsalig jud ta og Dios, di ka maratol, di ka makuyawan. So, daghan ang mga butang nga mo gamit mo maguba ta, matandog ta tungod kay mudagan ta sa sayop nga Dios, sayop nga lugar, ug dili gyud sa tinuod nga Dios, nga bisag asa imong mahimamat. Okay, mahimamat imo siya. So, masaling mayong balik ta sa mananambal, sayop ta nga ang yawa once makakupot sa atong kinabuhi, ang tentasyon nimo grabe kayo. Kaya itong lawas, matinta naman idaan sa mga sala. Butangan sa yawa, nga magsigig tinta mo, sigig flash sa imong una-una, sigig tira sa imong panguna-una. Ay una-una, nakanang imong una-una diyan ang nilaad, imura na sa yawa sana. Okay? So muna nga, ang sala, makahatag yung daghang kadautan. So mamutana ta, nabagyoy pala inom, awa siya masakit sa iyong pag-inom. Yun mo, no, o pero di ba yun na mubiya ang inom sa sigarilyo? Correct? O di ba sa yun na waka namatay sa imong pag-inom, tingali, o simong sigarilyo, namatay ka, kay dugay ka, magpirmi matuog. Ito ka sa gawas, huway pahuwayay ang lawas. Adi,
adik sa drogas, adik sa sugal, adik sa dagang klaseng adik sa sex, adik sa kanang paglili, pagtanawan ng mga ngilad kay mga pornographies. Kung sa may metabo nila, mabuta na sila. Posible, pero una sa tanan, masakit yun sila o AIDS. Una sa tanan. Hilong kay nakagahan kayo ng mga tao na sakit niya anak, pero dili sila masulti kay mauwaw. Pero pagbuhat sa sala, wala tana uwaw. Amen? So, kinsa man ang mga tinuray kayo makatabang na to, kinsa man yun kung matantag doktor yun, kwarta, Ginoo, huwat kay Ginoo, matag mo kwarta. Okay? So, kinahanglan ka o naka sa kalamidad, naka sa mga gubat, naka sa isa usang nga sitwasyon, kisa dyan makaluwas na to, Ginoora, walay lain. Kay ang usa ka nasod, dili makaluwas. Ang leader, bisa si Barak umababa, kisa nangilingin nga leader, di sa na siya makaluwas. Labi na sa kalamidad, sama sa typhoon, sama sa earthquake, sama sa tsunami, sama sa sunog. Tanawa kung siya nitapos sa itong victim sa Leyte, Tacloban. Huwag pagihapon sila makabalhin o solid ng taon ang kadaganan apa sa tulda-tulda. Mau pang niya pila na, 1 year na, nag-anniversary itong November, pagpagawa na last week. 8? Oh, see? So, kinsa man yun ang pangutanon na to, ang makaluwas o makatabang na to. O kung mahimo Lord, dili unta maabot ng mga butanga sa among kinabuhi. Kinsa ni? Ginoo lamang. Mao ni atong basahon karon sa atong teksto 33 sugod ta sa 8 ngadto sa 22. 8. Pasidunggi o kahadluki ang Ginoo tibuok kalibutan. Pasidunggi ninyo siya kamong tanang katawhan sa kalibutan. Misulti siya og nahimo ang kalibutan sa pagmando niya mitungha ang tanan. Gikawang sa Ginoo ang laraw sa mga nasod, gipakyas niya ang katuyuan sa mga katawhan. Apan mulungtad hangtod sa kahangturan ang mga laraw sa Ginoo ug magpadayon sa walay katapusan ang iyang mga tuyo. Bulahan ang nasod kan sang Dios mao ang Ginoo. Bulahan ang katawhan nga gipili niya nga iyaha. Dito sa langit midungaw ang Ginoo ug nakita niya ang tanang katawhan. Sa dapit diin siya nagahari, nagtanaw siya sa tanan nga nagpuyo sa kalibutan. Siya ang naghulma sa tanan nilang hunahuna ug nasayod siya sa tanan nilang binuhatan. Dili magmadaogon ang usa ka hari tungod sa gamahanan niyang kasundaluhan. Ang usa ka sundalo dili magmadaogon pinaagi sa iyang kakusgan. Ang mga kabayong igugubat dili kasaligan aron mudaog ug ang ilang kusog dili makaluwas. Gibantayan sa Ginoo ang napasidungog ug may kahadlo kaniya kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Gilikay niya sila sa kamatayon ug giatiman panahon sa kagutom. Ang atong paglaom anaa sa Ginoo kay siya ang atong tigpanalipod ug magtatabang. Malipayon kita tungod kaniya kay misali kita sa balaan niya ngalan. O Ginoo, maguban unta kanamo ang imong gugma nga walay paglubad, kay ikaw man ang among paglaom. So tanaw na to ang outline na to ni salmista. Duha ka rason nga gipakita dinhi. Nga una, kinahanglan kuno ta hadlok sa Dios. O kinahanglan mo insakto ang atong response ngadto nga kahadlok sa Ginoo. So tanaw na to dinhi ang mga rason nganong kinahanglan ta mahadlok sa Ginoo kay nganong mahadlok ta sa Ginoo ang rason kay siya lang ang makaluwas nato sa tanang kalamidad, sa tanang problema, sa tanang higayon, sa tanang okasyon. Asa makakita na? Wala no? Wala sa Ginoo ra. So una, nganong atong saligan siya o nganong mahadlok ta niya? Kay siya ang magbubuhat ato ni gituki bumalik ta ani kadiyon. Kay siya lang ang pinakagamhanan, siya ang makahimo sa iyang gahuma, siya ang makahimo o dili makahimo sa plano sa usa ka tawo, nasod o leader man. Siya ang
Sovereign, siya ang, I don't know, sa Bisaya, ani sovereign, kaya lain powerful, makahimo ka. Gamanan ka, pero wag kay control. Kanang control is, gamanan ko, dapat kwarta, makahimo na ko, paliton na mo, para bubuto mo na ko. Pero kung muingon mo, di, dyan ko, bisag mo pa kung paliton. Bisag kudlaton pa ko mo. Sovereignty is nakoy control sa imong kinabuhi. Mao na meaning ana. Nakoy gahong bisan sa imong kinabuhi sa pa. Pwede na kong tuyo ko na imong utok, chip. Pwede na kong tuyo ko imong kasing-kasing para ka mosunod sa akong mga plano o gusto. Kisa may makimo na na. Kita bumugat patang mayo kubisiyo ng tao niya, tao kay kay God, di makubinsi. Ginora. Amen. Nya ikaw pa is siya ang atong deliverer, siya ang mupakgang sa mga butang nga bati, siya ang makatabang kung nahitabo na sa mga butang nga bati, siya sad ang makapanalipod ni nato sa mga butang nga bati. Lain nang nagpanalipod dahil mo labay sa lipod ko. Amen? Pakgang is kanang deliver ka is mismo ang tao mayon na ay labay kaya. Okay? Lahi na. So makita ni mo nga digit limited ang Ginoo sa iyang pagluwas. Di pareha sa tao, limitadong kahit bisag unsa kadaghang kwarta o daghang mga tao ang tao sa katao, dili siya makatabang. So next week, atong tagion, ang atong response niya nga mao ang to fear Him in reverence and to hope and trust in Him. Ito pa, ang atong kahadlok doon na Diyo'y pagkahadlok na doon ay pagpaubos. Pwede mo ka na, hadlok lagi ko, pero huwag ka na paubos. Okay? Nahadlok ka nga ng paubos kung naglaong ka, kung nagsalig ka ganiya. Uy, katulo, ang atong response is, again, rejoice. Magkakalipay kaniya. Now, reasons nga nung ang Ginoo lang ang makaluwas sa tanang butang, sa tanang bati. Number 1, siya ang atong creator. Makita na to sa verse 9 na nagsulti. Pasidunggi o kahadluki ang Ginoo tibuok kalibutan. Pasidunggi ninyo siya kamong tanang katawhan sa kalibutan. So, nihangyo ang salmista, dili lang sa mga Israel. Ang isuwatan ni Saring Novedman. Wa siya ningon sa mga, oy, mga fellow Israels, kano kaya itong Ginoo? Ningon siya, tibuong kalibutan. Ya, pasidunggi. Kung mahadlok ka niya, mahadlok ka masayok. Mahadlok ka niya, hadlok ka nga dili siya ang masikat. Hadlok ka nga, ang basik ako na'y pasidunggan, ako pasalamatan sa mga tao, dili dapat ang Ginoo. Ayaw ako, Ginoo. Kaya nakabuhat ko, nakatabang ko nimo, dili na ako, Ginoo na. Kung nakatabang ko nimo sa imong pakinahanglan karon nga daghang kinahanglan ka kwarta, nya nakoy kwarta, di na ako kay may kay kumangita kwarta, ang Ginoo na nga naghatag na akong abilidad nga pagka makapangita ko kwarta o nga nakatabang ko nimo. Mo nang dili gyud ta magbaton og kanang seni kanang bitawng garbo o magbaton ta og kanang kinaiya nga murag kita nakatag-iya na tag mga tao, labi na kay mga tao sige duol na to, ang tao sige og hangyo na to. Gilad kay nang batasana. In fact, yesterday I met a friend nga batugan kay na sila dinhi sa Cebu. Dako jud kay na nga ano naman siya dito sa US, yan siya dito. Contact siya na ako, kita ta G, sige. Niya ko dyan siya ginan, niya siya. Sige, di ko istorya siya sa imo sa kong pailagkon. Medyo girly kayo, pero tigasun sa nang magkasinabot sa mi. So, ako siya ginan ko, kibaw ka, bisag ka tong bago pa tayo nagduwa, bago pa may nagduwa, high school pa may ato, na siya mga influential kay nga tao sa Cebu City. Pajud gani lockdown ako. Pinag-loob ko volleyball nga murag gusto ko sila sa di ilan lang jud kong paapilong bisag na ganahan sa akong pagkaako, bisag ganahan nga mas maayo ko nila. Kaya nila jud may lagi ka pero pasil man ka, mga isda. Itong kay ka, lagom jud kay ko ya brown ko, imagine ka sa una. So ilan na ikapital niya ako lang ko sa sud. Pagkana mo ko madog volleyball. Pero inanaon ko i-discriminate ko pero was like mahimo kung maghimo na og team sa Cebu kay di sa kapili sa ako abilidad. So ila jud kong daton. Yes siya nga in anang influential, wa siya ni lockdown ako. In fact ibarkada jud ko niya. So iko inana ka nya hangtod karon bisag na dato ka wa ka nagsama. Siya ay ko pahila ka. Ikaw nga, ako siya tira-tira ko ba sa purong sa Ginoo ko.
Kay dunay gibutang nga kinaiya ang Dios, iyang kinayahan diha kanimo. Kabisan karon, wala atyud ka nausab. Ang mga ubang mga katawhan mga sa ilang pamilya nangausab. Nangausab, suko siya. Ikaw ina gyud na, that's reality of life, especially kung mamatay na ang head of the family. Okay? Ang leader din ha, matay gani, mag-ihay na ginugin, ako ni, bisag na sila daghan. That's life. So, I was pleased to able to nga napasidunggan ang Ginoo nga pakikita siya nga dili na imo abilidad. Dili na nga maay kang tao. Dili na. Nawa kay apil para sa imong maigsuon nga murag nagyahay mo murag nag-ilog sa bukog nga daghang pamantang bukog nga kailugan. These are things pasidunggan nato ang Ginoo kay tanawa. Siya ang atong magbubuhat. Misulti siya verse 9, kung nahimo ang kalibutan sa pagmando niya mitungha ang tanan. Nakita nato ni sa Genesis, din sa sinugdanan, gibuhat sa Ginoo ang langit ug ang kalibutan, ug pinaagi lang siyang pagsulti matungha ang light, ang kahayag, itong kahayag. Sa Genesis verse 9, tatanaw, matungha ang katubigan ug ang kalangitan, itungha na sila. Napa siya gihimo, napa siya murag manday sa kong diriha, kunusan ako diriha. Wa na ba siya preparasyon? Wa! Sa iya lang gusto, sa iya lang hunahuna, buhaton niya ang kalangitan, buhaton niya ang kadagatan, buhaton niya ang kahayag, buhaton niya ang kangingin, iuwang niya ang tubig sa langit o ang tubig sa yuta, himo niya ang kayutaan, ipaturog niya ang kanang mga tanong, naninod kay kita sa kayutaan. These things, dili na nato mahimo. Kamu nga dunay mo'y makatanaw mo og geographic or kanang national, kanang daghang nga mga malingaw kay kung tanaw ni ini. Fascinated kay ko, Australia man kay ito, asa tong buwana. Mga baki nga gagmay kayo, colorful, nindot kaayo. Ingo, hala daghan ay mga baki nga, lalay sa mga color, mga neon, nindot jud kay color ba, variety, pilat lang kadaghan kay sila ng klase nga species. Can you imagine that? Ako papa-Islaman sa Tarusa. Malingaw jud ko may nakabuntag mo sayo jud ko gikat kabuntag way ka ug tanan jud sa dagat na kay malingaw nang ug dako ko mga isda ug ang kanadjong kanang mga agbukoy nga laylay ng color. Lingaw jud kay kung dako ug tan-aw mo wa jud ko nakus langit. In fact, there was an experience I had ganito mi sa isla sa Pandanon nga gusto lagi jud kay gusto kami mga ligog dagat. Ang adlaw lagi was murag tutok to, diabot siya ginana. Wa ko'y tunga-tunga, kay na-fascinated jud ko. Kanang murag, ang akong tanana, na kanang murag kong na-magnet sa ilawom sa dagat. Kay mag-anang ko, snorkel ko, ikapuyan mo ko, yaw sa, ang tanan ko snorkel, mag-anak ko, yung mana ka, marang kasad ka, kaya wakay hangin, anak ka, marang ka wanay hangin. Halaw na kong kabantay, mana ko ni Barong. Ya, ang adlaw was, untong tutok. Pagtungan ako, nisawag na ang adlaw, wa jud ko ni barog. So pila ko ka oras adto? 3 hours? Kasi kaya jud magana, sulod-sulod isda, inaana. Yeah, that's mag-ingon jud ka nga kung ma-absorb lang na tumurbag, kung makakita lang jud ka sa kanindot sa Ginoo. Tanang butang dinanay ka, tinakakay ka kahinumdum nga, nagkakaong makagwa, di ka kahinumdum kung di ginawa makagwa. Walay mga butang nga, but everything is nindot kay makakita ka sa beauty of God. Kaya ka na sa ilang ng creation nga napasidunggan siya sa iyang gi-create diha silang sa kadagatan. Wala isa kung mangkat yun sa bintana, yung mga abak yun nga sa ato. Kaya gananan yun before may mga tubig sa kinig, dagdagtanaw sa bituon mo, may ganilang pisto. Mura ba yung naglangay mo, pero ma-amaze ka sa mga panganod, sa formation sa panganod nga naglain-lain niya. Wala ni mura ni, silag-silag ito, wala ni mura ni hagbo nga bituon. Kaya magpili mo watch ana every night. Bisa ka mong papa masuko. Kada ba surrender na lang siya. So mga butang na magsunan nga, mauni ang atong Diyos na kasaligan. So, mubuhat siya sa tanang butang, mahimo niya. In fact, si John the Apostle nga naan niya ang nagsuot sa kamatuoran may tungod ni Kristo Jesus na siya ang pulong, nga siya ang amahan, sukad ba sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nisulti siya sa John chapter 1 verse 1. If you turn there, John chapter 1 verse 1, kung sa ingon din ha.
Sa sinugdanan, wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So ang kani nga pulong diha na siya, so wala pa mabuhat ang kalibutan, wa pa'y nabuhat diha na siya. Uban siya sa Dios kay siya man Dios. So kinsa maning tawhana, kinsa maning pulong, makita na nato sa 14 ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanamo puno sa grasya o kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa man. Kinsa may only son of God the Father? Jesus Christ. Wala na lain. Mo na ang ato ra yung punteriya Jesus ganahan ka Ginoo, ganahan ka Dios Amahan, ganahan ka Balang Espiritu, Jesus Christ. One shop has it all. Mo as Jesus Christ. Usarang imong punteriya naani mo ang tanan. Okay? So, ang libro sa Hebreo, ni-confirm siya na ito, ang libro sa Hebreo, return to Hebreo, nga nagsuwag din yung sa dili si Paul, posible si Apollos, sa Hebreo 1, nagsulti din ha. Sa karang panahon, ang Diyos sa makadaghan ug sa nakalain-laing paagi, misulti sa atong mga katigulangan pinagi sa mga propeta. Apan niini katapusang mga adlaw, misulti siya kanato pinagi sa iyang anak. Sa to pa si Jesus Christ na atong paminawon sa tanan nga kinahanglan nato ning kalibutan na. Nya misulti dinhi. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan ug gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Kung imo pagpakapinan, Kapitulo 3, naglarawan siya sa himaya sa Diyos ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Diyos. Siya mao'y nakupot sa tibuok o universo pinagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Diyos dito sa langit. Mao sa nang usa, kaning chapter 3, usa sa ni kabubutang, kani kamutong sa tuninyo, kay sa tuninyo bata nakupot sa kalibutan, ikuptan sa kamot. Kisulti ang Biblia, nagikuptan sa Ginoo ang kalibutan, ug ang tanang universo, tanang pangkabitunan, ug tanang planeta, pinagisaya. Kung tanan ko, kinsa may makahimo ni ana nga makupot ra pinagi sa iyong pulong. Kopte kuno ang saba, ballpen sa imong pulong. Ballpen, suwat, papel, paklit. Pagkay mo tanan, dili. So nga nga, kaning mga butanga, ang Bible is a proof nga buhi ang Dios ug kasaligan. Siya ni ang gikan sa langit, niya ni sa kalibutan, namatay gilubong, nabanhaw o naghatag na tubuhing paglaom. So kamahanan kay siya sa tanan. Apil sa imong kinabuhi, siya nagkupot siyang imong kinabuhi pinagi sa iyan. Niya ang pulong atong ipasud. Nagpakupunta sa pulong. Nagbiblia niya lang po ni mo, kapoy kahit basa, di lang po ganahan ni mo. Ayaw gayud kasi dihang magdumili ka pagingon sa Biblia, pagtanaw sa Biblia, nga imong kinabuhi, imong kumpas, imong mapa sa imong paglakaw na binapadung sa langit, wa jud kay kapadungan. Manamo ingon di ko balik palihog may isunan. Nakadawat naman kasi Ginoo wala sugdi o basa ang Biblia. That's what I said to my friend yesterday. Basa ng Biblia. You will find everything there na kinahanglan nato mahibaw-an. Kinahanglan may kinabuhi, nya di ka mubasa ang Biblia, awan di kay may kinabuhi. Ganahan ka nga ang imong panglantaw, ang imong panghunahuna, ang imong pagbati, makuptan sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo may makupot, unsa man ka, protected ka dili. Protected ka sa mga kahadlok, protected ka sa problema, protected ka sa mga umabot, mga kalamidad. Yes, protected ka. Pero kung wa masud ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, dili kay kang kuyawan, dili kay kang maratol, dili kay kang masuko, dili jud kay kang mabuhat og sala, dautan. Namutan ako nimo,
Kung mahadlok ta kanunay, nisalig ta Ginoo, wala. Wala. Kung nag-uol ka pirmi, nagsalig ka Ginoo, wala. Wala. Kaya kini mga butang, kahadlo, kaguol, kalagot, dili na kinaiya sa Dios. Kaya ang Dios, di na siya mag-uol. Ang Dios, unsa? Malipayon. So, pangutana na, malipayon ka? Permi? Then, malipayon ka, permi, then naa-permi mo ang Ginoo. Kung di ka malipayon, permi, nagpasabot na, ikaw mismo ang nibiya sa Ginoo, dili ang Ginoo nibiya nimo. Kung permi ka na hadlok, sa tagap sa kusan lang mga butang, hadlok ko, basig putan ni kurinti, hadlok ko, basig naunsa akong anak, kung sa edit, hadlok ko, di na lang kumanha din hakay, hadlok ko nga, sa may mayang buhaton, basig sampungan sa iyang anak, magsaka ba ng platelet? Wa, pero hadlok ka no? Dagang kita hadlok, kaya nasakit kasi kuan mo ni ang ato kay balay, mahadlok kita, ay di lang ko kasimba, kaya wak mo ko'y mabiling sa balay, pastilan, magbantay na kag balay, di na sunlag kawatan. Nagpasalamat, nagpa-prueba bago na, kung nakasi mo balay, di na masunog, di na, way mahitabo di hang pati. Way assurance ta, kita mismo way assurance, ang atong ikinanglan, ang pulong na dinhi, kung nag-ubanta, naglakaw ta sa pulong, nagsulti ta sa pulong, nagunaw na ta sa pulong sa Diyos, siya ang atong tanan. Gininhawang pulong sa Diyos. Kung dili ang pulong sa Ginoo atong pairanon o paunahon sa atong kinabuhi, you're good as dead. Wa kay kinabuhi, patay ka. Now, imong kapilian o akong kapilian, magpabilin ba kang miserable? O dili? Imong kapilian na. Kay gihatag na sa Ginoo ang tanan. Amen? So, mao ni nga itong makita din hinga. Even the book of Hebrew tells us that God is everything. Now, dili lang tungod niya na, kung dili makita na ito nga all-powerful kay Ginoo, pinaagi ni Jesus Christ. So, atong nakitaan nga mga scriptures is nagprueba nga kining deliverer, kining mutabang, kining mo panalipod, kining muluwas na to, si Kristo Jesus ni wanay lain. Sa'yo memorize dili. Sa'yo memorize na, gusto magkita, sus, pero yung set ni ka, gusto kita mo, himo mo gamit sa pulong sa Ginoo, tungkol sa kalabot. Pero dili pa salamat. Atong gamiton para, pag despise ka ng mga ato siyang gimuragi, sus, baya, ning suryaha, baya na, di ba gusto gaya ka ni Ana? Yan na paganita, ito na pipa na itong bakba. Dinatan mo gamit ni Jesus, mga mura siya o balikas, mura siya o ganang tumlo. Diba kay pagsulti ni mo, anawa mo kayo, Jesus, maayo gayon sa kong kinabuhan ni kag sas baya, batian eh, sas baya, kuha na diba? Kuha na kay Mapinas Maria. Si Maria ato ituboy mayon, pero si Maria kuha na itong gyapin si Kristo may napakamatay, siya atong gihimong pati. No, musulti kita Jesus, Jesus, nagpaubos ka, Jesus, tumahan ko. Lord Jesus, sa barata ni problema, sa ni ko kibaw sa ni. Ya, Jesus, salamat sa problema, salamat sa sakit ha. Kami ni Edith, pray me. Lord, salamat Lord sa sakit ni Mikel. Salamat nga nasakit siya dinggi. Lisod kaayo na pag ingong pagpasalamat kung wa ka mo sa likod Diyos. Ya kibaw mo 2001 kung gisugdan sa Ginoo nagsigingon na Ginoo magpasalamat lagi ka sa tanang sirkumstansya. 1 Tesalonica 18, 17, 18, sugdanin mo sa 16 na magmalipayon ka sa kanunay, sa tanang sirkumstansya, sa tanang panahon, magpasalamat na dyan ka sa Ginoo. Bisa pag naligsan ka, ay, naligsan ko, salamat Lord. Lisod sabtun, pagpasalamati ang Ginoo. Kaysa to pa, sa disgrasya, sa panghitabo, doon na siya'y gitodlo. Doon na siya'y buhaton sa at the same time, nga milagro. Ay, tanawang problema lagi nga, ending na sa tanan. Dili ang problema, mao ang pamaagi sa Dios nga ipadayag kinsa siya sa imong kinabuhi. Kung si Miguel, dili mag-siya kaila sa Ginoo. Di ba man kahangtod sa mahuman na lang siya, magawas siya, di po siya kaila sa Ginoo. Pero dako na kayo nga, gihimo ang Ginoo nga, nakakita sila sa kaligdong ni Edith, ang iyang pamilya. Nga nausap na ilang manundagan sa pahuna-huna. Nakita sa ako kaya nag-meet man ko sa iyang brother.
Na, lahi na yun na yun. You know, kay, when makakita ka nga, inanay mo na siya kakalma. Yung anak lain naman yung kondisyon. Di pa ka matinga? Di ka matinga? O tinga juga ka, hindi siya nga natin yung missing. Kaya doon ay gisa, ligan, tao, kwarta, bahandi, gahon, di kalibutan na, dili. Ang bahandi sa tao ng mo si Kristo Jesus. So, all-powerful siya nga makita na to nga sa iyang kagamahanan, bisa pag ang nasud, ang plano sa nasud, bisan pa ang plano sa mga tao, di mahitabo kung di tugutan sa Diyos. Tanawa din hibalik sa Salmo 33, ningon din gikawang sa Ginoo ang laraw sa mga nasud. Gipakyas niya katuyuan sa mga katawhan. Sa man singular, plural. Plural, mga nasud, mga katawhan. Okay? So, rulers, like presidents, mayors, senate, manager, sa kinsa pagkapsa-usap pa rin mong ranggo, ang imong plano, kung dili tugutan sa Ginoo mahitabo, mura yun na siya panty nga nabaho. Di yun na mahitabo. Kita ko na sa akong kinabuhi, buhat yun sa akong ako sa akong gusto, isa kailan ko sa Ginoo na. Kapwi, kaya excited mo kag-effort sa mong plano, di ba? Yung excited kag-effort, naman yun ay cash nga magawas din ha. Ya, di na yung mahitabo. Pati, isakitan pa ka. Maning ko nga, Lord, kibaw man yung action person ako, gana ko, mover ko. I'm a person who moves things. Kung di na lang ko magaling-aling o move, butang o tao, bisag unsa pa ginaw. Bisag nindot, pag sagad, para na ko nindot, kaya kung plano, ihakong ko sa imong kabubuton, kung wak kang maingon, o, ako na, o, go girl. Kaya pwede man ang iya ng plano, pero wak pa siya maingon, nga karon na. Ay, muni pa yung sa Ginoo, layat tayo ka. Pag ikaw sa Ginoo, pag mamutanan mo, Lord, maminyo ako. Yes, maminyo ka. Hala, langita na dahin ka, ipak minyo dahin ka, di na ba, patay. Ibutang na lang. Di ko na Ginoo. Di ko, pagod ka, Lord, kinsa man, kana siya. Ay, mo na din siya. Di mo man, si kamuna, bawa mo ka kamuna. Napakasal mo, hindi pa maong time. Kaya na pa na ibuhato ng Ginoo para mahinog na. Asa ka mahinog sa ka, maandam ka sa kaminyon. Dito kaglayat. Tugpa, lawang kaayo. Nagbabalik mo kat perting lisura. Amen? So these are the things may isunan. Make sure nga imong plano gikan sa Dios. Kay panultihon 16 maybe, please go there. Panultihon 16 maybe na ginon. In his heart a man plans his course, but the Lord determines his steps. So 16 maybe bisayon ako. Ikaw ang maglaraw, ang tao maglaraw, apan ang Ginoo maoy maggiya kanimo sa imong pagbuhat niini. Nya, pwede din ko maglaraw-laraw o ako, di sad. In short, ang imong laraw, imong itugyan sa Ginoo. Lord, kini akong plano ba? Sige, balik-balik, Lord. Imo ni, dili. Kaya kung dili imo, Lord, di lang dyan ko. Muda yun. Nya, kung imo ni, nya mo naka-confirm na iya dyan na, yan ang gusto mo, na yung gusto mo, imong ganang sige plano ni mo sa imong kinabuhi. Then, mamutana ka, kanus, kung saon ako pagbuhat ni. Okay? So, nagturo na yun tayo o study about the will of God, pero reminder gihapon ni nato, ayaw pagplano, kay masayang lang ang tanan, kay ang Ginoo mo ay muhimo nga ikaw makahimo sa lakang. Kapoy-kapoy lang ta, kung di ta mangita sa kabubuton sa Dios. O niya, inikahuman na to, naguna-una yun ta sa atong kabubot-on, dili sa kabubot-on sa Dios. Kung sa may mahitabo, yayay lang, musuffer lang ta. So, mabitaw na nga, why? Nga naman ang kalibutan po sa sufferings? Kung anong dagang mga Christians nga nag-suffer gihapon, anong dili man sila murag, nindot ang dagan silang kinabuhi. Or bisan, may pwede man ka, nindot imong dagan sa kinabuhi, bisan pobre kay ka. Bisa pa kay buwa kay ka, pwede man ang nindot ang dagan sa imong kinabuhi. Kaya unsa man na, attitude, kinaiya na, kung saan imong paglantaw, kung sa ka, problema.
Kumutanaw ka sa problema, gay, kapoy, ganyan. Ganaan na ka din na, or masuko ka sa problema. Why mo usab? Nila ka, di mausab. Nasuko ka, di mausab. Manghagis ka, mapatay ka, samot imong problema. So, imo na ngayon sa problema. Ay, salamat problema. Sa'yo, pag ikaw ni Lord, ang niabot mo yung problema, ha? Pautan na imong pagalingon. Kaya a lot of times, kadaghanan yun, kita ang naghimo sa bisan sa kalamidad kasi may naghimuan eh. Kita, tao. Kibaw pa mo nga ang langit is doon na siya murag shield. Kung mo ning kalibutan na siya shield din na siya murag kortina para dili kay init. Pero karon gusto naman na. Mo na climate change. Mo nang init na kaayo. Mo na ang mga sinig ka nagdaghan man tag mga forest o mga reserves bisa kaning mga sinig kaning mga dagkong lugar like USA daghan ka na sa forest din na nung sa man karon masigit ka sunog. So samot na yun nga init ang atong lugar bisa kita gani sa atong balay kung mananom-nanom ta mubugnaw din siya kana kay tanom kaysa puro sa radyo kas bento wa jud kay tanom init jud kayo, amen. Lahi jud ang hangin kung doon na joy tanom sa atong kalibutan kaya ang atong mga garden sa kalibutan nga hurot naman yang tao pa yun di pa yun ganahan mo nanom kaya ang mga tao daghan naman jud ka ayo musakay ka eroplano adonon niyo karon makasakay mo eroplano mo tanaw ka sa Cebu City makita nimo ang kadaghanan kung ano Cebu City kadaghanan sa mga tao na gyud sa duha sa kadagatan magpuyo. Ya, ang sunod na siya mong because tampi na to kadong sa Negros apa ka kay makitaan ng mga bahay niya. Gagmay na to kay makitaan mo na wa jud tawo tako medyo lan sa land area sa kuan sa Cebu City. Amot lang karon ito tawo sa mga kasakay eroplano. For sure mamot ang panahon 10 years from now tingali nga tibok Cebu balay na. Asa na kag tubig. Asa na kag tanom. Yang tanan mong tabaw call center. Manabaw og aircon, walay mananom, walay managat, nagdagat sana, pero sige labayan og mga hugaw. Kumusta rin tanang magsunan? Member tanang mga wife, sa niya wife pakialam sa kalikupan, natas dagat, labay, natas sa sakyanan, paglabay, natas sa atuwat, kita kibang mga hipo sa itong basura. I hope may sunan, kibotang mga labay sa properly sa itong mga basura. Labi na itong mga anak, tugluan dyan nato sila na. So in short, is nga nung mahimo matag plano nga dili subay sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kibaw pa mo nga dunay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. So sakay ana nga plano o in short, Jesus eroplano. Ayaw sakay o abilin mong eroplano, Justin eroplano, maghimo kag imong kawaling eroplano, kay mo bagsak jud ang imong eroplano, ikasakay mo nang lupan na nagamay, boom. Tikal boom. Sakay ka sa eroplano sa Ginoo, sure ka. Nga naman, siya man ang piloto. Siya ang nakibaw asa ang pinakalindot nga tugpahan para sa imong kinabuhi. Gihimo ka sa Ginoo para himayaon siya. Amen? So kung nagplano ang Ginoo nga siyang masikat, siya ang plano nga masikat yun siya sa imong kinabuhi. Ang problema kay kita man ang ganahan masikat, ako man yun ang ganahan nga musalida. Yung Ginoo padaplin diha ako ang musalida sa imong kinabuhi. Kanang imong kinabuhi ako nang gamiton para ko masikat. Amen? So ang ato lang yun ana is pagsunod ra gyud sa iyang gusto sa atong kinabuhi. Di na ka magproblema magsige pa kag asa biya gusto na ni ang Ginoo akong pamilya. Asa biya ko gusto ani sunod na ni akong bana o akong Ginoo. Akong asawa o akong Ginoo, akong anak o akong Ginoo. Anak sa man akong sunod na ni ang akong inikanan o akong Ginoo. Di na pwede pangutan-on. Uy, kung nakaila ka kinsa ning Ginoo atong istoryahan. Kaya din ang Ginoo nga gikulit sa tao o gibiya gibutang din na oy kanang bug-a pa kani siya kay hinimo ni siya bato nga wa siya mahimo para nimo. Ginoo ni nga makakita, makalakaw, makakabot, makaliho, mutambang man kag dili. Buhaton niya ang iyang plano. So ano di man lang ka mudapit niya. May bitaw ka ay ngari lang ko aning do ng eleksyon no. Ari lang ko ani ang mayura kay sigurado ni daw. Para mga kung pabor
Yan, then kanibutan. Imo gyud mayor, imo kung tao. Di ba kusog kay taniya na sip-sip kay tagtao, pero di ta kibaw mo sip-sip o Ginoo nga naniya ang tanan nga mabuhat niya kung iya kang dumukon, kung iya kang padatuon, kung iya kang himong sikatsan, nana niya. Nara gyud sa Ginoo. Sumano makig ana kita sa Ginoo. Bagay ta dili kinanaman doon ta sa Ginoo nga mapabusan Lord. Nakoy plano, Lord, imo ni, sige magbalik-balik sa kung una-una. Imo ni, Lord, please ko to confirm. Balik lang ko ani magsunan. Pwede man ta mga confirmation, no? Saan ang pagsigurado nga iya ni? Once, ang kasing-kasing, na kalinaw about anang butangan. Mga idyog ka sa iyang pulong o ikatuluan ng external witnesses sa circumstansya o labaw sa tanan, mga kaigsuunan nga naglakaw sa Ginoo. Yung kadaghanan dyan ani kaning relationship, palpak dyan ta. Kaya nga naman, ang atong kasing-kasing, i-connect naman sa tao. Nga bisag usa akong tag-ingon nga, di naman ko yung word. Yung mga, kapag medyo ka kasing-kasing, sa magpuyong minira, Wilmar, oy. O yung mag-igsunan mingon nga, di man yun na mo ma-sense nga, mauna siya. Si Wilmar na, pasig si Rector. Dilis Wilmar si Rector. Amen? Di ko si Wilmar, Jude, feel Jude kayo na ako. Feelings can deceive. Makailad, mangingilad ang atong kasing-kasing mo kumigilad. Ayaw sa kasing-kasing, mangingilad. Pulong mo na sa Ginoo, pwede yun na nimo patuyo ko ng pulong sa Ginoo, batay daghang kulto, patadaghan kayong mga mini nga mga propeta, mini nga mga ningong Kristohanon, kay nga naman, ilang pa istoryahon ang Biblia, suma silang gusto. Ano man ta? Amen? Kaya usag yun na, kaya nga naman, ang Spirit of God, kung butang ka lang kaning upat dinhi, ako ni silang gisaligan, nung nakita na kung ang ilang pagkinabuhi, nagsubay sa Ginoo, then ang Ginoo usulti nila, kung kaning akong plano, maubag yun siya. O kung kaning tawhanan mo ba yun siya. Mara mususi jud ko sa ilang panghuna-huna, pero bright man kayo ta. Di gyud ta ganahan mo susi, kaya di man ta ganahang pakgangon sa atong plano. Kibaw ta sa likod sa atong likod sa aning bagulan ni nga kung mususi ko nga tong Ate Jojie mi nga gani di nge, di na lang man din ay patay na siya eh. Di ba? Kibaw mo tabak, taga-taga man ang hid. Di ba, ganun nakit pa mong kunga. Kibaw mo kung kukuha pa man eh. Mao manakay nga naman, di taganahan sultihan, di taganahan badlungon, di taganahan giyahan. Megsunan, are you greater than God? Mas gamhanan ka pa sa Ginoo? Mas nasayod ka sa imong lakang, sigurado ka, sure ka? Pado naglangit, pado nagkag-imperno. Sigurado ka nga makapalipay na nimo or tusok-tusok na sa imong kasing-kasing. Kaya remember this. Ikabi niyo, kaya natuwa yun na ulit eh. Usa nag-ingon sa Biblia, chapter 19, na si Kristo Jesus na ingon, di man dyan ko ganahag diborsyo. Pero usa na, pero nisugot pa si Moses, ingon siya, ay kay gaya man ninyong Nisugot na lang si Moses, pero di ka na ba kung original nga plano. Pero karon so tiyata mo, pwede mo makikdiborsyo kung niduwag laing king ang imong bana o imong asawa. Maura na, so kung siya bungangera, ala agwantahan na lang na siya. Ano bitaw ng video ka? Ay, ano kayo niya? Isa na nga ito, ya, kung siya butangero, ikapot ni mo, ano kayo kapot? Bubububub. Nanilip lagi na imong naong, na-deform lagi. Napakuan mag ako, nagpa-ato ko cosmetologist. Nasa bana, sige. Ano ka? Ya, kung magsigig drugs ang itong bana, kung magsigig binuang atong bana, ya, watay preba pa yun nga na, niluwa siya blinded. Di ko pwede ka buwag. Muli siya, din siya pa'y manghagis. Kita kayo kung pagkaon niya, wa siya gihatang para pagkaonin mo. Usawang na mo. Di ka pwede ka buwag. Di ka rin pabuwag, pero usa lang sa niya ako na sa nihatag. Pwede ka kanang murag
buwag nga murag. Nga sa ka nga nila sa kuay mental ka. Anara na. Pero yun yung buwag na dyan mo, hindi mo ka pwede ka kabuwag. Married pa dyan ka, minyo pa dyan ka anang tawhan ang sukot kag sa di, bisag lahi pa mo balay. Amen mo na nga, careful ta. Careful ta ni anak kay dako kaayo na nga plano sa Ginoo sa imo kina. Uy, kala ko madagang ulay no kung akat ka dyan, dagang ulay man ka. Okay ra ka. Kami di man pwede. Nag-struggle ba asad ko when I was your age. Maminyo pa ko di. Kaplan-plano asad ko eh. Side-side sa ko. Kani tingali, murag-murag di man mo. Ay, katiguan at nga namulod kami ngayon lupa. Mas kung sabi sa mo, kaliti nga siya, pastor man. Kasi kami, inakatiguan na mo. Kay akong bumo, di na mulupad ba? Yan ang katiguan naman yung kaya ka, di ba parang ka mo. Daw, meron ka, daw, oy, pak! Kusgan pa mani ka, sa isinta kapin, mga, daw, oy, ay, okay. Kusgan, may adjud kayo mga tao. So, muna yung mga, akong bana, mo ay marituki ang naong. So, muna nga, dinhi ato makita, nga dunay perfect will, hingpit, ato pa'y way trampas, way sayok, way susyo, way nothing. Ephesians 1:11. Ephesians 1:11, so, isulti dinhi. Ang tanang butang, gibuhat sumala sa laraw o pabuot sa Dios ug diha kang Kristo gipili kamo sa Dios aron mahimong iyang katawhan sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdan. So isulti in him diha ni Kristo Jesus gipili na ka. Ug duna na siya kay gipili man ka, gibuhat ka niya para mahimaya siya. Pero wa man ta napasala man ta. So gipili pa gyud ta sa Ginoo nga. Sige ka pakasala pero kasayloon ka kasi mo sala. Makaila ka sa kong anak. Nga sa diha maglakaw na ka sa kong anak, sunod na sa akong pamaagi ha. Gibayran ng bayan na imong mga sala. Mao na ang gisulti dinhi. Nga gipili na ta niya so wala pa matawag ta ni kalibutan. So wala pa gihimo ang kalibutan, gipili na ka sa Ginoo nga may mong iya. Dili lang taw-taw ta sa kahumayan o taw-taw ta sa kalibutan ng adto sa impino. Gipili na ka, nga gipili ka kay mas butan ta sa ubang tao. Mas sa man ka mas bright ka dili. In fact, ang gipili sa Ginoo ang mga wa jud ka naman di ka kahangad ba tungod sa imong kauwaw tungod sa atong mga sala. Kay bisag unsa pay nagkabot nato ning kalibutan na. Sa diyang mo tanaw ka unsa ta kahugaw di ka kahangad, di ka kapanghambog kay ngano man kibaw ka ikaw unsang klaseng sala atong gipang buhat mo ta ikauwaw nato na. Amen. So mo na nga gipili kaniya kay dunay siya laraw sundo nato kana nga laraw verse 2. May mga tawo nga maaw Galasya naman. Ephesians 12. Umoy pagbuot sa Diyos nga kami nga mo'y unang nagsali kang Kristo magdayeg sa iyang himaya. So gipili ta niya para mahimaya si Kristo Jesus. Kung mausab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan mituo kamo kang Kristo. Okay? Busa, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang isaad, timaan nga kamo iya na. Ang Espiritu maong pagsalig nga madawat gayud nato ang isaad sa Dios hangtod nga madawat nato ang hingpit nga kagawasan. Daygon ta ang Ginoo. Okay, so in verse 10 makita nato at 12 ma-praise ang Ginoo. In verse 10 makita sa nato gibuhatan niya kay duna na siya chapter 2 verse 10. Sorry. Chapter 2 verse 10 gisulti sa dinhinga verse 10. Mga binuhat kita sa Dios ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Magbuhat ang maayo nga mao ang iyang katuyuan. Sa English ni is we are God's workmanship created in Christ Jesus. Okay? Bati ta hugaw ta sa sala, giusab ta niya, gibag-o ka niya. Ang kinaiya nga bati nato gitangtang.
Ang katong pirmi magulaanon, gitangtang, gitang malipayon. Katong masuk-anon, gitagaan ugugma. Anya human malipayon, malinawon. Mao na na atong mga kinaiya. Manang kinaiya na to mabati, wala na. Dili na maoy maghari. Kay giusab naman tadiya diha ni Kristo Jesus. Ang pattern ba sa pag-umol na to, giumol ang ginungatan na di ba ka ng production? Kibaw mo mo, trabaho mo kadaghanan din no. May mga production sa usa ka lamisa ginani na yun ay pattern. Ginani ra gyud na siya. Di na mausab. Now, ang pattern, nga sa diyan na born again ka, giumol ka diha ni Kristo Jesus, iyang kinabuhi, iyang pamaagi, iyang attitude, iyang kinaiyahan. Mauna ang ato na pagkatao. Unya, gibuhat ni, gisulti ni sa chapter 10, to do good works which God prepared in advance for us to do. Ato pa, mubuhat na nini mga may buhat nga gitagana na sa Ginoo. Ang problema magudi nga kita mususi sa kabubuton sa Dios. Dita mangutana, dita mususi, dita ano bang mususi ka is susi ko Lord, sama na? Ani? Yes, no. Agaya ni Lord, dahil lang ko diri. Dili, mura man tao kagiya sa itong kinabuhi. Doon na dyan kay pagrespeto o kahadlok sa Ginoo o pagsalig na siya ang nakahibaw kung saan pinakamaayo. So, mabuhat ka. Kung ano saan niya ihatag ng go signal. Kung wala siya go signal, ayaw buhat ka. Labi na kumingon siya, di, ay, na dyan buhatan. Ano mo buhat man dyan ka, hindi mo siya, di, klaro ana ka di. Yung sakay, makalimot mata, ano sa tuingon ni mo? Ako, makalimtanan ko. Lord, isa to, Lord, yes or no to ni? Mana magsuwat ko. Akong isuwat. Nakoy pangutana sa ginusuwat ako. Check, mitas kasuwat ko, gitubag ko sa ginutak, dito sa pagtubag. Pero nasa din ay mga pangutana ko sa ginusuwat, Lord, sa kong wato na niya, nananana. What ko? Huwag masot yung ginoo. Siya ako pa nang balik-balik, po. Everyday, Lord, unsa man Lord, kani mo paligid na mo gitubag Lord. Sabi kong wato na ni. Wa. Ayaw pamubos. Wa mo kay gisulti ako na lang maghimuan ni, ako lang magbuot na ni. Patay ang imong bituka. Okay? So, kay mao man ang plano, mo ay katuyuan ug ang kabubuton sa Dios nga gipili ka diha ni Kristo Jesus, then kinahanglan mga tao ta unsa man. Relax lang. Relax lang, basta marvel. Basta tibawaan na. Ito. Kuha na sa una ka na para lababat. Relax ka. Kaya naman, siya rin magbuhat. Kibaw ka tao ko nga, malagay ko ni mo movers ko, I want to do things, ganahan ko nga, at the end of the day, nako'y nabuhat. Kaya parang ako, sayangan ko sa akong kinabuhi, nga ako'y nahimong nakapot sa kayuhan para sa uban, o sa akong mga kabuling, o sa akong mga pamilya. Hindi ko pwede ganahan mag-relax. Kaya parang napumupurang kinabuhi, inana na akong utok, isa wala pa ko ni Kristo. So ang akong problema karon, ang pagpugong sa akong kagalingon, nga di ko mo lihok, nga dili ko gisugo sa Dios. Kinahanglan ko pugong sa akong kagalingon. Ginawa yung gisulti. Lalo taon na yung kaway gisulti. Wag yung kay, wakad yung ka nanugo, sa murag, restless kay ko kay wag gisugo Ginoo. Di ka kibawang relax. Ang man, nagikuhan ko sa Ginoo, kusog, itagal pa dyan kong sakit. Para kibaw na dyan ko mo, relax kay kung anak ko, sige kong trabaho mo, buhat yung sa kong gusto, wala ba na kung ato na sa kong ospital, hindi ko ka-afford anak. So munang ang restraining order sa Ginoo na ko, PD1001, o gitawag o hypothyroidism. Praise God. Ayaw paabutan na. Kaya bisan gani ako naglakaw ko sa Ginoo na dyan kang palpak because I tend to spend on something nga wala ningon ang Ginoo mao na. Gibaw ba mo? Nagbihatod karon sa pagsugod pa na ako din ha sa Inayagan nga tugas pika sa ilang Marlin. Ganahan kay kung sa karon gani sige ko ganahan nga evangelism makinon. No. Lord, di ba ganahan kailangan ka mo sapot ko Ginoo? Di lagi. Ang akong itudlo nimo, number 1 is magtuon ka pero sa akong pulong. Mag-spend ka in prayer. Ang kanang mga manglakaw, sila na. Laloy, wag mo dyan ang lakaw, pila na katuig sa akong tail, diri magpanikad, pila na katuig, wag ako yung mga nadang, mga bago. Di pwede Lord na production, diri Ginoo ko yun. That's the thing I struggled in my life. Kaya parang ako, I can do that.
Di mo ka na malako, okay lang ako. Di ka na mabuhat, okay buhat. Anak ko, kadi man ko musalig og tao. Salig mo ko na ako. Manang gino, di ka masalig og tao, but grabe ka kasalig sa imong usok, waan ka. Because that's not the thing I want you to do. Nasakit ko, balik-balik ko ka lang sa notebook. Ako mo tanong, mukunsa ko nun, yung ko'y production, ako matog Sunday, ako matog Tuesday, pero meeting, wala ko gibuhat. Nagsige na kong katog, yung gino, kinahanglan mo recover ang imong lawas. Nagsige na kong kaon, sige lang, salamat ka na kay pagkaon. Huwag ko gibuhat, gino sa kong buhaton. God has to tell me, sing to me, pray, and just relax, just rejoice. Ya, kung ganang ka matug katog, kay gikapoy man ka. Hindi ko na matug sa gikapoy ko. Tinood na. And God has to pound on my head. Just spend time with me, anak. Di ba ganahan na relax ka? Di ba kapag ka nangita nga doon na kay vacation? O karon vacation na dyan ka nga. Wadyo makaingon ni mga tapol-tapol na namong pastura. Kaya nasakit ma dyan ka. So these are things God has to do that. Para dyan ko mapugngan kay bisag ako garumi ko lagi ko ninyo, bisag sa akong katigulawon, bisag sa akong sakit na gaba ko'y tendency. Bumuhat sa akong gusto. And I know in the back of my head and in my heart, kinahanglan ko muhulat sa Ginoo. May sunan, isod ta pahulaton. Kay kusog ta o anad ta nga mag-una-una. So, pumunta na ko. Ang imong plano, perfect? Dili. Disaster proof? Daghan kayong buslot atong plano, no? Then, kinalanta mo salig sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. O pangitaan na everyday mo nang everyday mayong ka, Lord. Mag-unsa ko ron. Kibaw ka mato ka opisina. Kibaw ka mato ka sa imong trabahoan. Pero mag-unsa ka sa imong trabahoan. Kibaw ko sa imong buhaton sa trabahoan. Magkigsuna, musugot kag sa dili. Wa joy tao nga napagsuot sa opisina alas 8. Tabaw ka na siya. Tabaw. Mag-break ka alas 10, 15. Yung break sa kung napamana. Alas 12 yung laro na. Niya mag-break sa alas 3, alas 15 niya. Tabaw ka siya. Lunod yung siya patay trabaho. Mawa jo kay mga sideline din, ha? Sa mga break ka, kaya tanaw ka sa imong cellphone, o nanawag ka sa inyo, ha? Huwag yun, ha? Or, yato lang ka, kapoy na ka, direct sakit imong mata sa computer o sa imong ibot, yato na ka nagchika-chika ka sa imong kaubanan. Huwag yun, ha? Na, in fact, kusugay ta mo usik sa atong oras sa gibayaran ta. Apila na ng mga nagpanday, mga nagsali, nangguba na sa daan, matong kadaganan, dugay kay maayo kay, mas daghang ka, pusing-pusing, das bara. Gana, das plat kuan. Namatay kita sa SM. Grabe kayo, nakatkas lang ka namin ito, mag-square na ko kayo. Lanas lang ito, nakatkas sila niya, para na ko is working time. Naglingkod sila, mas mga unggoy na tao. O tao nga unggoy. Hindi ko, okay ka ang mga SM na kuan na ni? Ano ba, kusugay ka mo, kusik. So, sa atong pag-break, kay mo break man dito kay kapoy man nga 8 oras ka, tanaw ra ka, nabuhat ka, nagbak, sige parara ka. Ang i-break ni mo, gamit may maya. Ang ginuman ng muta na kasi ginusa kong buhato ng adlaw, Lord. Kaya mingon siya, atwas may, kanay mong tupat. Di ba nagarahan ako Lord, before again ko. Amigaha, istoryahi, sa ako milagro akong gibuhat ninyo. Sa mga butangan, nakitabo sa mong kinabuhi nga, nahadlo kay kanya, gisulban ako, istoryahi. Anong di tang istorya? Kaya wala tayo pagsalig sige. Di ko kibaw, kasi yung mga ginawa, kasi natas mong baba. Para ni Moses, kasi natas mong baba Moses, ikaw Lord, yung hindi kami surya ni Pharaoh. Makisunan. Kinala ng atong pagpuyo, adunay pagsalig sa buhi nga Dios. Buhata ang iyang kabubuton kung nisalig ka. Ayaw saligin mong kawalingon, ayaw pakibang excuse, di ko kibaw ani, di ko kibaw anak. Kung di ka kibaw, the more nga gamiton ka sa Ginoo, kay ang tanang dugog himaya, iya dyan na. Iya na. Amen? Kay kung gamiton ka sa Ginoo, nga may na kay ka anak, ang sa mata, lapad na tong atay, tako atong yung mga ako mo gud. Anak man ta.
the more na di ka kibaw, pareha nila ni Pedro, nga mga wagyod, pero sa dihang gigamit sila sa Ginoo, tanang dungo, himayat dito yun sa Ginoo. So, ikaw pa, nga punto nini, nganong mahadlok ta, o saligan yun na ito Ginoo, kay siya ang nalipod, siya mutabang, siya ang atong tanan, gikan sa kagubot, sa gubat, o kamatayon. Manas, balik ta sa Salmo 3, limot ko sa orasan nagsugod ni. Abi na ko masunod ko 45 minutes lapas jud gihapon ko. 19 to 20. 33 19 to 20. Gilikay niya sila sa kamatayon. Okay, ngari 18. Gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog umay kahadlok kaniya. Unsay gibuhat dinhi? Gibantayan sa Ginoo ang nagpasidungog umay kahadlok kaniya. Kadtong nagsalig sa iyang gugma nga walay paglubad. Unsa niya pagbantay? Gilikay niya sila sa kamatayon ug giatiman panahon sa kagutong 20. Ang atong paglaom ana sa Ginoo kay siya man ang atong tigpanalipod ug magtatabang. Ya 21 isulti din ha. Malipayon kita tungod kaniya kay misalig kita sa balaan niya ngalan. So, makiksunan kung bantayan ganita sa Ginoo, buhaton yun niya ang tanan. Walay butang sa kalibutan nga makapredikta. Kita kaingon nga, huy, magbantay-bantay na ta. Ato nang reinforce atong buhat kay na tsunami o ato nang ilibrit kay mubaha o mauni. O di ta kibaw, ta kibaw. Unsa may tabo? Nakibaw ba ang taga-Bohol maglinog? Yung matpikas yun ang Bohol? Kibaw ba ang taga-Tacloban nga mapagan ng tibok syudad? Kibaw ba sila? Wala. Wala na kibaw. Huwag ka kibaw kung makaginhawa pa ba ka o buhi pa ka o pato na ka-hospital o umaligsan ka o maputlan kag tiil o mabuta ka. Why nakahibaw? Manang sa matag adlaw, ato jud ta pasalamatan Ginoo, salamat nga normal ang adlaw. Why mga pangitabo, ang pamilya safe, mga papa okay, ako mga anak okay. Papasalamat ka ni anak, dagahang butang pasalamatan nato ang Ginoo. Bisan ikaw gani paghigda nimo na pasalamat ka na kay ato. Bisa pag-usahin ka o magiling-iling ka ni anak, pasalamat ka na akay kahigdaan. Pasalamat ka, tagahang butang pasalamatan nato sa Ginoo kaysa magsigitag muna-muna sa mga problema o sa mga butang nga wala paghihatag sa Ginoo nato. Ayaw ka butang bituon kung dili ihatag, kung dili pitason sa Ginoo yung butang sa imong atubangan. Ayaw ka butang. Kaputa lang ang Diyos sa kanunay. Siya lang ang pangitaa, siya lang ang atong gikinahanglan niining kalibutanan. May gisunan, bisan karon nakakita ka, kita hadlok ka ita nga masunod kag ibula diri. Dili kita andam, di mag-andam ang mga ubang nasod, nga dako kaayo sama sa USA. Kita pa kahap. Asa man nato gibutang, butang nato atong island ang atong mga workers nga gikan sa gawas. Daghan na kay kalamidad nga nasa kalibutan. Manang imong problema karon, please, imong problema karon, gamay ra kay na kay sige atubang sa tibuok kalibutan nga musukot kag sa dili, apil ka. Apil imong banay. Ug white tao nga dili pwede maigo niya na sama sa Ebola virus. Sama kang kalayo gikan sa langit, mabot diri sa Pilipinas. Wa ka mayon nga ay ang kami diri sa Cebu, okay mami Cebu kay pama ng Cebu mas nindot. Kadugayan ni Cebu malunod sa ni kadaghanan sa mga tao na nagdito sa Cebu. Kibabang mo na na? Kadaghanan. Kaya nga naman, dili ta pareha kabaha kay sa Manila. O sa bisang-asang dapit sa Pilipinas. Kibabang mo na na? Mamo kibawa na no? Mo na kadaghanan sa mga tao na ganang Cebu. Di kay ta maigo, ang bagyo na to, igo dili pareha sa ubang lugar. Ang bagyo. Kung yun sa kag-tsunami, murag ubi, lisod kita maigo. Manay, katanan lang, kaya naman natago matag mga isla. Murag disaster-proof ang Cebu. Pero sa kadaghan sa tao sa Cebu, daghan sa kayang problema, o daghan na sa dyan kayong kadawat na makita mo. Murag magigsunan, maguna-huna ka sa inyong buhaton karon o apil na sa inyong pamilya. What kind of family or children are you breeding? Ganahan ka mga anak, daghan ganahan kang pamilya, good. Mapay ka mabutang sa Ginoo. Ganahan ka maminyo, mapay ka mabutang sa Ginoo.
kay mga anak, pero sa man sila 10, 15, 20 years from now. Imagine na ako sa nangaglaseng kinabuhi na din sa Cebu. Nya di pa kita magtinuod. Ang ato ra jud ginuna, ang ako ra jud kalipay karon. Ayaw na kay mong kalipay, ang kalipay sa Dios mao'y hunaw na ka. Dili kalipay sa mga anak, bana, asawa, kinsaman, kundi kalipay sa Dios. Kaysa dihang lipayon nimo ang Ginoo, magmalipayon kausap. Ang times, ang panahon, daghan ang kaayo nga nag-point, nga duol na jud kayo ang pagbalik sa Ginoo. So asa pa man ta mas mahadlok sa end of the world, mahadlok ka na or malipay, hapit na end of the world, sa to pa, uli na gimbis Ginoo. Ina na ato pagtanaw. Musalig ka sa mong kagalingon o musalig ka sa Ginoo sa tanan niyang pagkabuhat. Kaysa dili ta mo salig sa Ginoo, magpadayon kita sa atong sala. Sala, unsa bang sala number 1? Dili pagsunod sa iyang kabubuton sa atong kinabuhi. Dili pagsubay sa iyang kabubuton isip iyang simbahan. Dili pagsubay sa iyang kabubuton isip pamilya. Dili pagsubay sa iyang kabubuton isip anak, isip bana, isip asawa. Nay kabubuton ang Dios, magunsa ka asawa nga to si mong bana, ang bana nga to sa iyang asawa, magunsa ka kay anak man ka. Mga kabubuton sa Dios nga wa gyud nato susiha kay kita gyud ang magbuot-buot. Manang kapoy ang ginabuhi, manang sakit ang ginabuhi, manang palpak ang ginabuhi, manang magsimba ka, praise the Lord. Is the lifter of my countenance. Asa naman yung lifter of my countenance. Uy, asa naman yung magtabang na ko eh. Di ta kasayaw sa kalipay sa Ginoo. Do you dance? Like kanina, lamig kay sayaw, di ba? Sa tuwing kanta na to siya. Kanang, o gawas at ito sunod. He lived. Ha? Did he live? He died? And he rose again. Kinanabaga siyang buhi, namatay, balik sa siya. You live, you died, and you rose again on high. You open the way for the world to live again. So kung kasabot ka sa matag lyrics sa atong kalantahon, malipay mo kasing-kasing nga Lord, ang ako yung kinabuhi. Sa sana rin yun. Wala sa butang ni kalibutan na. Wa sa seguridad sa akong trabaho kay wa dyan sa trabaho mo nga secure. Why security ang kalibutan? Secure lang ka ni Jesus Christ. Amen? So, kaysa may para ni Jesus Christ, be? Tasa ka mo? Sure. Sure na ganda. Para kung Jesus Christ, pero what na pare ha? Jesus Christ na ganda. Ingat kita nga. Patasan na yun. Lord, ako nag-struggle na sa ko. Ako, I always confess to God, Lord, nag-struggle na sa ko because I want to do things, I want to move things, I want to, kana makita na ko, inana na. Pero, mga tayo mahimo. Ang ginuuray mahimo sa tanan. So, ang ato is mo sakay, kung mo kumpayot, kung mo enjoy sa ride, diha sa Ginoo. Kaysa na ka sa Ginoo, sure nga misakay ka na sa Ginoo, mutugpa ka sa langit. Di ka kaya misakay ka sa Ginoo, buwat ka gimo, mutugpa ka sa impyerno. Mo na gingon nila nga fly with the spirit. Ano na? Kanang airplane dito nga fly, may dagang tag-usod kay ta ng mga butang nga may land, na spirit. So anyway, aeroplano ta sa Ginoo. Sigurado ka. Amen? God bless you. Praise you. Saan ta?